Asa man ka? Di mo. O usa ibutang ana? Bring home. Pero unsa ni? Kasabot ka usa to, usa to asa ka? Di mo. O, kana sul ano sa sulod na? Bring O home. kasabot ka man rin. Balto po rin akong bana. Dab. Dab. Man. Manangit na ko imo. Ngayon ka man? Ano kaliwang ka man la? Basta mandait ka. Tigtawag gani, may tawag sa akong gimitar ko, mga tukro kong dibo. Wow. Nya, kasabot ka na. Oh. Ato kag dibo dapat ka sapatos purunta ka. Kaya nakapantalon ako, naka nakaputi. O dapat ka sapatos ka Nakabag. kay. Bada pa pilon ka sa ano 18 roses. Itin candles, bayot. Ay, sabi na kong roses. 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 Taon. Nya. Pagduda na ko kuan. Karon, nagbutan ako karon, nagbutan ako ka. Mutugot na ako sa imong lakat. Pero bago ka mulakat, may tugon pa ko sa imo. Dibo to nun, dibo. Oh. Yay. Sa tugon. Yeah, kasabot man ko nga may dibo, wala ko kunin mo inaa. Mo nag-andam ko ani, di ba? Oh. Kasosyal mo ni Madam pre regalo pa. Kana ka regalo diri na sa pa, nag-birthday. Kana regalo na para sa akon. Abre, abre, abre. Abre, yan. Unsa man ni? Abre, pamakit-an nimo kung unsa nakaregalo. Mo di ba? Mo ni regalo to plastic. Wa ko nag-ingon para na sa mag-birthday. Para na sa ako nga regalo. Kasabot Unsa man ka. ni? Unsa man na? Silupin. O kasabot ka ba day? Unsay gamit na sa silupin? Sudlan sa mga kuan, kumpor may ibutang din eh. O, asa man ka? Di mo. Unsay ibutang ana? Bring home. Matang. Bawa tanam sige, magtatartaan nga. Unya, dito makaparak tong kuha kay ana. Maulag yun na ako. O, di ba? Dartara ko ano ito. Oo, liwang ka lagi mo, wakay ko nimo dad-a. So mo na. Di mo ko nimo dad-on, imo ko dad-an din na. Oy, ay paglikaw mo likaw mo din na. Usa mo lakat ka dili. Pero, kung mauuto na dartara ang plastic na to sa dibo. Kay na, mayo nga ni sila nga. Hay man dai si Bia. Ina nga, di ama di ama si Bia gipadakog si Loped. Ana la. Mulakat ka dili. Wala ka oh. Oh. Hindi mo dara ko ano eh. Oh, di ka kasulod sa balay niyan kung wakay ingon ana, wakay sulod na. Pero unsa ni? Kasabot ka usa to, usa to asa ka? Di mo. Oh, kana sulod ano sa sulod na na? Bring Oh, home. kasabot ka man rin. Kuha, balto ko rin akong banoy. Kuha mo na na yun. O, sige na kita. Ay, naglikaw mo na. Magbago ko na una. Kita lang eh. Oh, sige, bahala ka. Basta ito sunod na na. Bring home. Oh, kasi balto ko din ako banoy. Balto kayo ang likha mo. Mo tara, hay ni Bia? Hay ni Bia? Di ah. Gaya ko pa dara plastic. Oh. Ako ano ko no. Bring home. Lakat na! Laktong ganito. Pero napoy bring home.